Villa Kalunga. Cananga sa Nangpunching nga barbecuehan. Diri mi manihapon. Sa mga tao nga gusto mo kaon no, unya pareha sa amo kan sirad-an nami og pila ka mga tindahan. So grabe dito. Grabe na magtuyok sa butuan, so wala na magkaonan. Oh. So nangita may barbecuehan og isa sa amo nakit-an gining gipilahan ug ginabalik-balikan kay namian nga barbecue ug Yes. basa. Ay sosi baso Basa. Lahi man na. sa silipon. Kung unsa ang mga Yes. Kay gigutom. Gutom lagi pupod say. gusto mo dyan sa tara atong tanawon. Let's go. So ato na ipakwenta na. Urban meal yan eh. Choice, award para kang Zay sa daghan yung order. Ako na ni. So pinasarap na chili vinegar. Imo na kung Punching barbecue station. Na adri sa Villa Cananga, Butuan City. Ano Zay? Diri sa Rosewood Arcade. Yes. Nakita rin niyo sa highway mo. Oh, sila rin yung pinakadako diri nga barbecuehan. Yes. With all the tent. With all the shimmering, shining glory. And the Yung mga- snow. Yeah, the snow. Let's go! Oh my God! Surprise na. Surprise ko dyan. So, lang. Yes, lang. Manalangin mo na na. First bite. Jay, grabe no, kung di pa na maluto. Jay, tulo ka buhok ang nagtabang. O gani. Tulo ka buhok ang nagtabang. Yung na may ka specialty Zay. Pag kita nila kang Zay, sila gid kuya, tanan gid rin sila nigluto. Kay ingon si Zay, gigutom na siya, nasirad-an na siya dito. Pero wala pud mi nasayop no sa kay nasirad-an man gid mi. Ingon na gid na pag naay door nga mag-close, naay another door nga mag-open. So, amo atong ano, kay grabe nakabuto. So mas barato. Diri sa nang koncheng, ay nakanunod diri Zay kay barato siya Sinang Zay. konching. Kisa sinang konching. Sinang koncheng, siya ang tag-iya ni malam. Ano sa kapon? Si Nanay Koncheng, siya po ang tag-iya ni atong lechon manok. Ay, nang konching. Yes! Mga Shout out! onigiri. Shout out. Nakanindot siya Jay, kadaghan kay kapilian. Kung makita pa naman ninyo, no? Oh, nindot ko Na- sa Jay, nga no, na ay mga takno. Oh, Tanawa. pangtakluban gud siya. Unlike sa uban nga, it is all the, Yes, you dili know, siya makuha ng langaw. oh, kay gitakluban gud siya. Sa pag-abri nimo, nabrihan na gyud. Safety siya. So, balor kuan gyud niya among gi-order, balor 1 million. Wow! No? So, mo nang full force gyud nila Gutom kuya. na tanaw dyan. Ang ilahang kuan, ilahang Oh, snow na po siya Jay. oh yes, nag-snow. So nakanindot din kay pag mga on mo, dili mo makuha nandiyan. Mas aswan. Nga no, na may play sa sulod. Yes, sa sulod. So, lami ang suka. Lamit ka. Daw mo galit dyan. Dalam siya ng plagaan dyan. Sado.
Upat mo na ng rice dyan. Ha? Opa? Unong na rin. What? Ang kinakuha nila dyan, hindi nila. Lamian ko, ani po. Kay, ang lasa ba mo? Tapos pagkawan nila, humot ko kay dyan, magdugang yung kukuran. Pagkawan na dyan. Jai. So support local? Yes. Pam choice. No, Pam. Ipalit mi kay gilamian ni silang suka. Yes. Sila ra ang barbecuehan nga na suka nga Ang malamian. Apilon pud nimo siya pagkuhan sauce. Ilaw ni mo mar... Ah. Bye-bye! Busog na kayo. Langgo, Bisaya!